kung wala ba'y nahitabo kanila og sa kahayupan. Unya balik nga ni og sugili ako. O gipagkikan sa iyang amahan si Jose didto sa walog sa Hebron. Sa paghiabot ni Jose sa Sikin, may tao nga nakakita kaniya samtang nagsuri-suri siya sa kaumahan o gipangutana siya sa tawo kung unsay iyang gipangita. Mitubag si Jose, nangita ako sa akong mga igsuon. Tug-ani intawon ako kung ahain sila magpasip sa kahayupan. Ang tao miingon, wala na sila dinhi. Nadungog ko nga miingon sila nga moadto sila sa dutan. Busa miapa si Jose kanila ug nakaplaganiya sila dito sa dutan. Layo pa gani siya, nakakita na kaniya ang iyang mga igsuon. Sa wala pa siya mahiabot kanila, naglaraw na sila nga patyon siya. Miingon sila sa usag-usa, anian na ang tigdamgo. Karon patyon ta siya ug itambong ta ang iyang lawas sa usa sa mga uga nga atabay ug ingnon nato nga gitukob siyang ihalas nga mananap. Tan-awon ta kon matuman ba ang iyang mga damgo. Nakabati si Ruben sa ilang panagsultihan o gipanikamutan niya pagluwas si Jose. Miingon siya, dili nato siya patyon. Ihulog lang siya din ni ining atabay sa awaaw apan ayaw ninyo siyang dagmali. Gisulti kini ni Ruben kay nagunahuna man siya sa pagluwas ni Jose aron iyang dad-on balik sa ilang amahan. Sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon, gihukasan nila siya sa taas niyang biste nga binuktunan. Unya gidala nila siya ngadto sa atabay nga walay tubig ug gihulog siya didto. Unya samtang nangaon sila, nakita nila ang usa ka panon sa mga Ismailita gikan sa kilid. Nagbaguod ang ilang mga kamilyo sa karga nga mga duga sa kahoy ug tanong o mga pahumot nga ilang dad-o ngadto sa Ehipto. Niingon si Judah sa iyang mga igsuon, unsa may makuha nato kung pagpunta ang ato igsuon o ilong ang iyang kamatayon. Maayo pag ibaligya ta siya sa mga Ismailita. Sa ingon niini, dili kita makapasakit kaniya. Hinumdumi nga ato siyang igsuon, dugo sa atong dugo ug unod sa atong unod. Miuyon niini ang iyang mga igsuon. Usang pag-agi sa mga negosyante nga taga Libyan, gikuha nila si Jose sa atabay o gibaligya sa kantidad nga